Hello world! Ang pag-ingon nga bulahan, ang gigutom o giuhaw tungod sa pagtuman sa kabuton sa Dios, nagpasabot kini sa kawadon. Dili kini natural nga gutom o uhaw. Nga pwede ka mukaon kay gigutom ka, pwede ka moinom kay giuhaw ka. Dili kini natural kung dili usa kini kakawadon o gutom gyud nga wa kay makaon ug wa ka mingon sa pagtuman sa kabuton sa Dios. Example, usa ka kapobre tapos nakay tungag kilo nga bugas imo na tong dungagon. Apa na ni ana sa inyo nangayog bugas kay wa sila dungagon. Unsa may imong paghimuon? Nga katong bugas sa igo-igo na dungagon nimo tungag kilo ra gyud para sa imong pamilya tapos naimon na nga mangayo sa bugas kay wa sila gidungag. Dili mo ihatag. Di wa ka nakatuman sa kabuton sa Dios nga ningon ang Dios nga kung ano rin mangayo ihatag. Di ba? Kung imo ka nang ihatag ngadto sa nangayo, nakatuman ka. Apan wa ka gikaon. Ingana ang gipasabot nga anang bersikulo ha. Nga bisan og naa ka imong ihatag naman ngadto sa uban nga nagkinahanglan ini bisag mawad-an ka. Kanay buot ipasabot nga ang bersikulo mo ni buot pasabot sa Dios nga ang bersikulo ha. Nga mawad-an ka tungod sa imong pagtabang o pagtuman sa kabuton sa Dios. For example, ikaw dato hayahay ningon ang Dios ibaligya ang tanang katagyunan ug ihatag sa mga kabus. Ibalisod. Pero dili na literal nga ibaligya gayud. Ang buti pasabot na kutob nga ana ay imong itabang sa mga kabus. Di nawad-an gyapon ka kay kutob nga na imong itabang sa nanginahanglan. Di mawad ang gyapon ka. Nay panahon nga di ka kakaon kay para imo na unta imong itabang sa uban. Ingana ang gusto sa Dios. Dili para sa uban karon. Nga gadublig motor, gadublig sakyanan. Kay ngano? Iyang kagalingon kay gigugma. Wa siya makatuman sa giyon sa Dios nga higugma ang imong sigataw sama sa imong kagalingon. Di ba? Kung ikaw motuman sa kabuton sa Dios, mahimo kang mawad-an. Apan ayo kalimot. Nawad-an makani ining kalibutana. Apan dako ang nasa langit nga imong napundo. Mo na pinaka-importante. Nawad-an kaning kalibutana tungod sa imong pagtuman sa kabuton sa Dios. Apan no, dako kag natigom dito sa langit. Mo na gusto sa Dios. Mo bitaw ni ingon siya nga pagtigom ko magmahandi dito sa langit. Di ba? Usa ang pagtigom nimo nga di makakato sa langit, pagtabang sa uban nga nihanglan. Naunta nga kuan ko gamay nga leksyon o sa sunod mo hatag po gamay nga
pulong sa Dios sa sunod. Ug God bless yung tanan.